Oh. Nga pa'y kumakasaan Jay agong, jay ubing, kasla pa sweet. Ay, among kumare. Matay pak dati balayo, nagpintas nga talaga, mare. Thank you, Talaga Pwede nga. penal-nalpas, Ay, naapo, mare. Ay, among mare. Ay, anak ni Marites. Ay, naapo, mare. Confirm ni Pedro nga traffic enforcer ti tatang na. Aman. Kasi anong ko man ay bagamot? Ay, siyak pa'y, mare. Ay, nakitak personally. Nakitak jay ubing, kumare. Ay na. Mong jay ubing. Jay agong na. Ay na. Imala kini Pedro nga traffic enforcer. Aman. Ay naapo, mare. No siya credible. Credible dito, mare. Tichismis ko credible, mare. Amom na apay. Nga pa'y kumakasaan. Jay agong, jay ubing, kasla pa sweet. Kasla pa sweet. Ay na. Tilak mo Aman, talaga. mare. Ay, naapo. Mamati ka kanyak. Ay, kumare, aguray ka man, makadawa kon Gandanik may gusto'y kapikon ngam ni. Di pa'y nang nangig mo't istorya mo't. Awan pa'y tinis istoryam kanya kumay kapay mo't dinayo mo't kumare mo't. Awala may chismis mo mo't tan. Ay na. Kasa no kuma nga agistoryaak. Ihistoryam tumot lang ti sabali. Sama ibaga nga, ay safe, ti chismis mo kanyak, mare. Safe na. Amamukan nga chismusa. Awan ti safe kanyam. Hoy, mare! Ay naapo, nakatitig ka mo ilata ti beauty ko. Ay naapo, ampay, kasdakla unay Diyos sa mutan, kumare. Ay na mapatpatulala ka mutan. Ay naapo. Agi chismis ka mo't Tatayak pala guru-urag ti chismis mo. Hindi, ti may chismis ko, mare. Nya nga ti chismis ko. Ay naapo, kumare. Di ta ka malangin na ta umawid akong kini. Ay, agi-uray nila kay ko. Agi helicopter, ano nila kay ko tata. Nakon, di ta ka. Gamay yun.